Kumusta sa tanan to all my brother and sisters in Christ na ako'y testimony nga gusto na ako ipaambit diha sa inyo. Pagpamatuod nga ang Ginoo tinuod gyud ug motubag sa tong mga pag-ampo. Bisan og dugay nato kini gihuwat moabot og dunggon gyud sa Ginoo. Sulod sa 16 ka tuig, akong giampo nga mausab ang akong bana nga dili na magsige og inom og dili na maghubog-hubog permi ug unta motuo na pod siya nga naay atong Ginoo. Kay dili siya motuo nga naay Ginoo sa una. So murag dugay kayo ang akong mga pangandoy pero wala gyud ko mohunong sa akong mga pagampo. Sa hustong panahon ang Ginoo mitubag gyud, wala na ko damha nga matuman ang tanan akong mga pangandoy. Sa dihang ni surrender nako sa akong kaugalingon, nakaingon ko nga, Lord, please take over. Dili na nako ni makaya. Ikaw man na naghatag sa iyang kinabuhi diha sa sabakan sa iyang inahan ug ikaw lang ang nakabalo kung unsa siya klase nga tawo. Ug ikaw lang ang nasayod sa kinatibuk-an niyang pagkatao. Kung gusto nimo siya nga luwason, kabalo ko nga naa kay mga pamaagi og akong isalig sa imo ang tanan. So mao ra na ang ako ang giingon sa Ginoo mo na akong giampo. Og karon ang akong bana upat na katuig na wala mo inom og wala na siya maghubog-hubog bisan og isa na lang kasimhot wala na siya ni gunit og mga alcohol. Og kaming duha pod nabunyagan na pod mi sa bunyag ni Jesus Christ nga mutuo ta sa iyaha nga ato siyang Ginoo ug anak siya sa atong Dios nga gipadala sa atong kaluwasan kung mutuo ta sa iyaha. Karon uban sa kalipay ug kalinaw nagbasa mi sa Biblia ug naa nami tinuod nga kalinaw ug kalipay. Grabe ka maayo sa Ginoo. Dili lang tana, giusab pud ko ni Jesus gikan sa pagkarelihiyoso nga walay tilud-anay nga kahibalo. Ngadto sa tinuod nga relasyon uban kaniya. Sa bata pa ko, kabalo na ko nga naagyo Dios nga nagbantay sa ato permi. Bisan pa sa akong mga kakulangon sa espiritual nga pagiya, nakapangayo ko sa Ginoo nga Ginoo, giyahay ko diha sa imong kamatuoran. Ug kadtong mga pulunga nag-abli sa puntahan sa akong kinabuhi. Gikan niadto wala ko gibiyaan sa Ginoo hangtod nga akong nasabtan ang tinuod ang kamatuoran nga nagpagawas kanako gikan sa tanang mga kasaypanan nga nagtudlo dinhi sa atong kalibutan. Si Jesus ang nakapuno sa mga pagkulang sa akong kasing-kasing nga akong gipangandoy sa una. Bisan unsa pa ang atong mga atubangon, basta naa ang kalinaw o kalipay o kasiguruhan nga kita mga anak sa Ginoo malampasan nato ang tanan. Pusa kung ikaw nangita pa sa tubag, ayaw undang sa pagampo ug pangayo sa Ginoo nga giyahan kaniya sa iyahang kamatuoran. Kay ang Ginoo maminaw gyud ug mutubag ug mulihok sa husto nga panahon. Magampo ta kanunay nga pagtangon sa Ginoo ang mga kasuko nga naa sa atong mga kasing-kasing ug mga kasina nga naa sa atong mga hunahuna ug ang mga pagduha-duha nga tabangan gid ta niya basta mosalig ta sa Ginoo ug maghuwat lang ta sa iyang husto nga panahon. Ug kinahanglan nato nga magmatinud-anon nga ang Dios buhi nagpuyo sa atong kasing-kasing aron makabaton ta ug kalinaw sa atong hunahuna. Ay butang nga imposible sa Ginoo. Kung mangayo kita, mutuo kita nga makabaton kita niini kay ang kamatuoran si Jesus. See you for my next video. God bless everyone.